Hi guys, for today's video, grabe man ang ulan gabi guys, kabuntag man. So mauning resulta karon sa among suba. Basta kusugan ni ang ulan gikan sa bukid, kining among suba maghihap ra mi diri og 7 ka oras. Usa pa moabot ang dakong tubig diri sa amoa. Mayo gani guys, kay kining among area diri dapita na recrap na. Delikado ug wala pa kini na recrap. Tay kung panahon nga modako ang tubig, isod kayo kung labi na jud kini mabuhang. Ang among mga pananom madaot. So mao din ni ang status ato ang suba karon diri sa Barangay Balugo, Tambulig, Zamboanga del Sur. So maingon nato nga dili siguro tantong kusog ang ulan gikan sa bukid. Kay dili man kayo dako ang tubig sa ato ang suba karon panahona. Ang amo magong bantayan diri basta kusog ang tubig gikan sa bukid. Grabe kadako ang tubig sa among suba. Diri sa among lugar, labi na jud kung dako ang tubig sa suba. Mutubo pod kining amo ang kanal nga irrigation. Mao ni ang resulta sa amo mga basakan karong panahona. Naplastar na unta kini amo ang similya para tanuman kini ugma kapan magpalisod kami sa pagpa-release tungod kay wa kami laing releasan gawas ra jud sa canal irrigation. So ang among buhaton ani maghulat ra jud kami nga mukunhang ang tubig sa canal irrigation aron sa ingon makapa-release nami sa among basakan. So dinhi lang kutob ang atong video guys. Salamat sa paglantaw. Don't forget to follow, like and share.